Genesis chapter 14, si Abram nagatabang kang Lot, si Melkisedek ang saserdote. Ug nahitabo nga sa mga adlaw ni Amraphel nga hari sa Sinar, si Arioch nga hari sa Elasar, si Chedorlaomer ang hari sa Ela, ug si Dal nga hari sa mga nasod. 2. Nga kini sila minggubat batok kang Bera, nga hari sa Sodoma, ug batok kang Bersha, nga hari sa Gomora, ug batok kang Shinab, nga hari sa Adma, ug batok kang Shemeber, nga hari sa Giboem, ug batok sa hari sa Bela, nga mao usab ang Zoar. 3. Nga tanan kini sila mingtigom sa walog sa Sidem, nga mao ang dagat nga maasin. 4. Napulo og 2 ka tuig nga nanag-alagad sila kang Chedorlaomer, ug sa ikapulo og 3 ka tuig mingsukol sila. 5. Ug sa tuig nga ikapulo og 4 miabot si Chedorlaomer ug ang mga hari nga diha sa iyang bahin, o gipamatay nila ang mga Raphaibanon sa Asteroth Karnaim, ang mga Susihanon sa Ham, ug ang mga Ernihanon sa Sabi Kiriataim. 6. Ug ang mga Horihanon sa ilang bukid sa Ser, hangtod sa patag sa El Paran nga anaa sa luyo sa kamingawan. 7. Ug namalik sila ug nangadto sa Emephat nga mao ang Kadis, ug gilaglag nila ang tanan nga lungsod sa mga Amalikhanon, ug ingon usab ang mga Amorihanon nga nagpuyo sa Hazezon Tamar. 8. Ug minggula ang hari sa Sodoma, ug ang hari sa Gomora, ug ang hari sa Adma, ug ang hari sa Zeboim, ug ang hari sa Bela, nga mao si Zoar, nga nanagsugo sila sa paggubat batok kanila sa walog sa Sidem. 9. Batok kang Chedorlaomer, ang hari sa Elam, ug kang Tidal, nga hari sa mga nasod, ug kang Amraphel, nga hari sa Shinar, ug kang Arioch, nga hari sa Elasar, 4 ka mga hari batok sa 5. 10. Ug ang walog sa Sidem puno sa mga atabay sa asfalto, ug nanagpangalagyo ang hari sa Sodoma ug ang Gomora, nga nangahulog sila didto, ug ang uban nangalagyo sa bukid. 11. Ug gikuha nila ang tanan nga bahandi sa Sodoma ug sa Gomora, ug ang tanan nila nga mga kalanon, ug nanglakaw sila. 12. Gidala usab nila si Lot, nga anak sa igsuon ni Abram, nga nagpuyo sa Sodoma, ug ang iyang bahandi, ug nangalakaw sila. 13. Ug mianha ang usa sa mga nakakalagyo, ug naggipahibalo niya si Abram ang Hebrohanon, nga nagpuyo sa kakahuyan sa Mamre, nga iya sa Amorihanon, nga igsuon ni Eskol ug igsuon ni Aner, ug sila mga kadapig ni Abram. 14. Ug sa pagkadungog ni Abram, nga ang iyang igsuon nahimong binihag,
gimanduan niya ang iyang mga binansay nga mga tawo nga nangataw sa iyang balay. Tutulo ka gatos og 18 ug ilang giapas sila hangtod sa Dan. 15. Ug sila gibahin-bahin niya sa kagabion, siya ug ang iyang mga ulipon nga lalaki, ug ilang gipamatay sila, ug giapas sila hangtod sa Hoba nga anaa sa dapit sa wala sa Damasco. 16. Ug nabawi niya ang tanan nga mga butang, ug ingon man usab si Lot nga iyang igsuon, ug ang iyang bahandi, ug ingon man usab ang mga babayi, ug ang katawhan. 17. Ug migula ang hari sa Sodoma sa pagsugat kaniya sa iyang pagpauli gikan sa pagkadaog kang Chedorlaomer ug sa mga hari sa sabi nga mao ang walog sa hari. 18. Ug unya si Melkisedek nga hari sa Salem mikuha og tinapay ug vino, ug siya mao ang saserdote sa labing labaw nga Dios. 19. Ug siya gipanalanginan niya ug miingon dalaygon si Abraham sa Dios nga labing labaw nga tag-iya sa langit ug sa yuta. 20. Ug dalaygon ang Dios nga labing labaw nga nagtugyan sa imong mga kaaway nganha sa imong kamot, ug si Abram mihatag kaniya sa mga bahin nga ikapulo sa tanan. 21. Unya ang hari sa Sodoma miingon kang Abram, ihatag mo kanako ang mga tawo ug kuhaa alang kanimo ang bahandi. 22. Ug mitubag si Abram sa hari sa Sodoma, gibayaw ko ang akong mga kamot kang Jehova, Dios nga labing labaw nga tag-iya sa langit ug sa yuta. 23. Nga ako dili mo kuha bisan sa usa ka lugas nga hilo ni higot sa usa ka sapin ni sa tanan nga mga imo, aron ikaw dili makaingon, ako ang nagpadato kang Abram. 24. Gawas kadto lamang mga gipangaon sa mga batan-on ug ang bahin sa mga tawo nga ming-uban kanako, si Aner, si Eskol, ug si Mamre, ipadawat kanila ang ilang bahin.